What's up guys? So, what's up? Panlima na vlog, no? Number 5, number 5, number 5. Number 5, number 5, number 5, number 5, number 5. Okay, so mga alsamino. Okay, simulan natin. Daradang. Boom! Panis. Kumana kong kaon. Sige gutom. Igutom ko. No? Igutom ko. Pagkaon ako, sige tayo kumpiyan. Boom, panis. Boom, panis. Sige tayo kumpiyan. Sakit akong tiyan. Yeah! Sakit akong tiyan. Yeah! Sakit akong tiyan. Yeah! So karon, sugo mo ko sa kong papa nga excuse me. Kanang yay-hay tong sinina diri ho. Ito, itarong daw to hay-hay. Itarong daw to hay-hay. Akong itarong. Tara, let's go. Yeah, man. XB. Chupa. Boom! Tapos, mana. Full bottle. Shut up! Funny man. XB. Shout out dahil ka Miyuke Shane sa tanan ba idra na do pa sa class. Speciality Shane. Isang katulad mo, mura makagbuang. Puti ka! Mabuti ko. Pagbuot, tao rin ka. Tao mo ko. Ikaw, tao rin ka. Tao po kupod. Ikaw, tao ka. Lisod po. Pariya, biya long. Pariya gani. Unang pariya tao. Pariya tao. Magani. Nang kumakaroon. Malapi pa. Boom. Bago pa naman ang simba sa iraan na. Kita na ulit na. Bago pa sila nahuman. Bago pa may nahuman. O kaon. Ila simba man pero ano. Kao! Nawas niwe. Nanay. Okay, nawas niwe. Daot. Okay. Noong Friday. Nagplano may tana nga kung ano kani mag-binds me sa classmate Friday, no? Nga busy man may kay birthday man akong classmate sila Christopher nanduwi ko college sa college. Nagduwa may kadali sa classmate kay siyempre kuan good Friday good anak Friday magduwa yun may Friday kay Monday kuan man namo ko tutor sila sayo sila manguli. Sabi na siya. S. Yung mama. Shout out sa inyo siya. Shout out. Hi. Man, umarata. Nagstorya ta yaw. So, kailan ba ito? Mag-LS ako. In 3, 2, 1. Boom! Panis. Mag-LS na po ko. In 3, 2, 1. Boom! Panis. LS isa kasi na balik na layan. Kangaroo. Eh? Wala. Busy siya. Na ito sa mga buhat. Ikaw nag-video ato, te? Kana?
Instagram show. Among Nora na nagpaabot po nila Kuya Hans na nagtrabaho to dire kay Domingo man ron. Trabaho sila last nilang adlaw kay makakuha sa carpet show. Carpet show. Oh. Kita mo sa among kwan sa kato nag-subscribe siya. Kita mo to na mga subscribe sa ako atong funny mannequin challenge lang. Funny mannequin challenge lang. Pero buwang nga to, di ko kabalo ng transition. Ana. Uwing. Ana, di ko kabalo ato. Nasa mo to tay? Para nagpaabot ng ko na magduwa sa obscure sila. Tayo sa season 3. Entry. Wala pa entry 3. Entry 2-1. Oh, what's up guys? Atong ipaabot. Naanay sila ang Hans. Pakita na ko ninyo itong nag-video sa ako itong diri laba ko itong dito magularan kaya nag-video ako. Yaw. Hi din! So, nagulat ka kay mabot daw ang classmate niya ito. Yo! Mabot ang classmate niya ito. So, kita magkuhan sa aming laptop. First time, no? Pakita na ko ninyo. No? 2,039 views na. So, sunod na rin. Mukha na siya. 15 subscribers na. Muda ko po yun. Muda ko. So, karon mag-download to Power Director na. Pag-download to Power Director kay nagamito na to mag-edit. So, na-download na ko. Pa-search na ko. Kita niyo. So, dire na ako mag-edit. Dire na ako mag-edit. Yeah. So, pa-download na siya. Class! Dili na ko mag-edit. Kapon na mag-edit. Dire na dito mag-edit. Dire na dito mag-edit. Paabot ako. Diyan nga po dili eh. Sama di pa na eh. Inyong guys. Bali buat So guys na, nag-downloading ko siya no. Nag-patch pa siya no. So pwede man siya minimize to mag-vlog sa lang ta. Vlog! Simula na! Go! Power Rangers! Dire ka takay para perminti man may message na. Pag igang ka, dili ka maglihok para di ka igang. All the times that you rain on my parade.
hapit na giba ako ang order ito. Kaya hapit na na nagulat ko ang akong ikuan. Ha? Kobe. Makasling. Hala, 33. Fuck. 33 na. 33 videos. Maya pa kayo. Gamaya ko. No? Dira, lay mga ayaw lagi. Taga ko ano yun niya ba? Taga classmate na niya. Nag-isip ang dadon dire. Kungo. Daot yun sunod ako po. So, hapit na yun, no? Hapit na yun. Gamay lang yung ato sunod. Gamay na lang yun, kayo. Gamay na lang yun, kayo. Gamay na lang yun. So, gamay na lang yun, no? Kaya gigutom man ko. So, mag-count ako. No? Yan na po. Masunog karong yapon. Wala ba yapon parang naglibo ko sa pag-download. Hack mo ganigot. Hack mo ganihack. Hack na siya. Hindi siya kayo dito. Dapat may matay kamera. Dapat kamera. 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 Bulo ko na. Boom! So what's up guys no? Alas 2 na lang huwag yapong kukuhan. Saon eh. Huwag yapong kukuhan eh. Kabalong sa kunto. Nakikay kong kuti-kuti bito. Huwag ganahan nga na yun. Samukan ko. Muna. Pagkas lang ko. Cellphone na lang ko mag-edit na. Cellphone lang ko. Pero kanina. License siya. Cellphone. Dali ra siya. Isang buwan. No. Iya siya. Patay ka ron. So, paitawan sa akong headset doon. Nama to dre. So, nakita na akong headset. So, mag-experiment na ako na akong headset dre. Magbutang na experiment to dre. Mag-experiment. Wag yapon ni chat si Shane. Wag yapon siya ni chat. Ganina ra ko nag-chat sa iya. Pero siya, di siya mag-chat sa ako. Munay nice karon. So, munay bili-bili ninyo no. Ana man na siya. So karon kay wala man tay mahimo. So istorya lang ta ni no. Istorya lang ta. Munay nice na karon. Istorya lang ta diba. Nga na man gina istorya ra. Di ba sa vlog ni istorya ra. Migali. Wala nag-views. Punta na ako sa bata kasi din ako. Kaya po dani nga kuhan downloadan putang ina. Kana ba? Birigo download yun na. Muna ganahan ako no. Mungkin ay ganahan ako. Muna ganahan ako ba? Muna ganahan ako ha. Sunod di nga na lagi ako. Sunod. Ay sige po. Itong lang. Again sila ito. Na. Stop! Maniwala ka lang kay Jairo! Jairo, wari ka. Buti ka. Pumbot ko. Hindi mo kasi Jairo. Ako parang kuya. Wala kita day. Wala ka kilasong kuya. Hindi ko kilasong kuya. Wala nga anay. Muna lagi. Bugo. Ikaw ra. 1+1 be. Libin. Hiyay, Brayte. Warita. Bugo. Brayta kayo niya. Bright daw kayo siya. Bright daw kayo siya. Translation. Also, sikapon sa nato itong nasa taas. Ito sa ato kung day. Dire ko mga ito na ba sila. So, wala pa no. Nabitaw sa taas. So, dire sa lang. Matulog sa ko kay murag alas 2 na. Mga tunog sa
Matulog sa ko. O matulog sa man ko. Matulog sa man ko. Okay ba? Matulog sa ko. Okay guys, kung ano ito, energetic yun ta kay kani last na yun nga clip, no? Last na yun nga clip. Last yun. Init na asama. Oh, so kita ini. Kita ninyo. Kita ninyo siya init na. Init na. Init na. Init na. Nih. Cek na to sila ng Korea. Liso ginay kita kakagbaboy ba? Kirag beef na yay. Banat. Ay bawal ka ng beef. Baboy noon. Langyo para. Sumubot to. Ay, kadlok. Kadlok. Ay, kadlok. Buglang. Oh, yung style awaro. Oh, tama na. Oh, awa. Oh, oh, oh. Ha? Tama na? Ha? Na? Oh? Tama na? Gusto mo nandog niya. Sati lang siya sa Facebook. Krisyago, basta nanada. Kita na, oh? Krisya, su agdolo. Nawa, outfit na, oh. Oh, outfit. Huh? Sa mga dancehall, sagol, one. Sa pato na. At sa pato na. Sa naman na, oh, su, atar. Dancehall, hip-hop. Butan, yun na may mabisita niya. Nga naman siya. Butan, basta na bisita ba? Gangap. Dahil, so, to sleep eh. So to sleep. Ha? Kita. Kita, medyo na yan. Padon ako na yun. Padon ako na eh. Anak! Anak! Kunite ako. Kunite. Padon ako ah. Padon ako. Huh! Wala no! Kamato. Wala. Patudlo. Gusto mo patudlo sa ako. Sulti lang. Kanina tawag ako. Haydin oh. Sa aplido sa pikuan? Haydin. Haydin. Pubo. Ha? Sa? Haydin Pubo. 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 Meron ka. Mahaw. Alas 10. Hamong kita be. Mahaw alas 10. Nga naman. Kamu juga sunod. Wala di ay. Na-watering. Tubod. Cikinini mo na. Chikinini, pakyo ka. Cikinini sa lamok ba? Cikinini ang sa lamok. Wala po na po. Bangag po na po. Chikinini ko. So guys, maora to. Ikapin ako, katuban ako, bala sa buntag pa no. Katuban ako, maranang pangsot sa ako. Kay ugma sa'yo pa ugma kay klase naman ng Monday na ugma. Tana, mag-subscribe mo, like, share, comment kung sa para. Commentin nyo, bahala na mo dyan ha. Basta mag-comment lang mo. Thanks for watching.